Kristo mayong buntag kaninyong tanan. Karon mga igsoon no, aduna na po kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So atong pagahisgutan karon mga igsoon is kining true church o matuod nga simbahan no, ang mga sitas o mga bersikulo dinhi sa Biblia nga magpamatuod nga usa ra gyud ka simbahan ang gitukod sa Dios ug siya mismo ang nagtukod mga igsoon no. So mao kana nga dina sumala dina mga igsoon no, sa Mateo 16:18 nagingon diha nga si Jesus nagingon diha nga ikaw si Pedro og ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan. So ang ato ang Ginoong Kristo mga igsoon no, nagtukuron ko ang akong, so buot pasabot singular akong dili akong mga. So di na maigsoon no, na ato nung napadayag nga usa ra gyud kasimbahan ang gitukod sa ato ang Ginoong Kristo o usa ka katawhan sa Dios no. So kung kanang katawhan maigsoon no mo nang gikuan si San Pedro ang iyang giingnan niya naman so no, ug mao kana ang pinakauna nga Santo Papa diha sa Roma ug mao na ang Roman Catholic man no. And then mga isun diha usab nausab din sa 1 Corinto kapitulo 3 versikulo 11 mga igsoon no, nga wala nay laing patukuranan. So atong basahon mga igsoon para makita ninyo og mabasa usab ninyo mga igsoon no, para dili na og makasunod pud mo mga igsoon no. So 1 Corinto kapitulo 3 versikulo 11. So atong i-highlight video no para maklaro. Ang nagaingon diri kay wala nay laing patukuranan nga gipahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Hesukristo. So kanang patukuranan migson sumao kana ang simbahan. So buti pasabot na wala nay laing patukuranan o wala nay laing simbahan nga gipahiluna ni bisan kinsa gawas kay napahiluna na ni Hesukristo. So buti pasabot migson no, kay kung atong ikunik dito sa Mateo 16:18 nga nagtukod jud ang atong Ginoong Kristo ug usa ka simbahan o usa ka katawhan migson no. So mao kana migson no, mao kana ang ato ang bantayan no. And then masayran usab na to mga igsoon no, kanang simbahan o founder sa simbahan nga nagtukod mga igsoon no, si Hesukristo ang ulo ni ana ug siya mismo usab uh, siya usab ang manluluwas sa iyang simbahan nga iyang gitukod. So ato mabasa usab nato na diha mga igsoon no, sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 mga igsoon. So nga nagaingon diri kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa ingon nga si Kristo mao ulo sa simbahan ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So mao na migso no, nagpamatuod dinhi nga isa ra gyud ka simbahan ug si Hesukristo ang manluluwas. Kung kinsa katong nagtukod sa simbahan o kung kinsa kato ang founder sa simbahan, so siya mao to ang manluluwas. And then nasayod kita migso no nga wala lain manluluwas kung dili ang atong Ginoong Hesukristo lang no. So karon kun nahisakop ka diha sa tinukod og tao migson, so mao to manluluwas, so dili to makaluwas migson no, kay tao ra man to migson. So nasayran man nato nga ang Ginoo ra gyud manluluwas. So nagpasabot dinhi migson nga atong masayran o masabtan nato nga isa ra gyud ka simbahan ang gitukod sa Dios o kinsa tong nagtukod sa Dios sa simbahan mo to ang manluluwas migson. And then dinha sa simbahan mga igsoon na usab din na ang kamatuoran migson no. So ug kana nga simbahan migson na usab din nga kung kinsa to nga founder o nagtukod niya na buhi nga Dios no, buhi nga hangtod karon buhi migson. So kung atong i-share ikumpara sa uban migson no, nga katong mga nauna nga mga founder o mga tao mga migson no, mga nasundan sa mga bag-o karon migson no, so nangamatay man to migson no. So alang founder nangamatay, sumala din sa 1 Timoteo. So sumala din sa 1 Timoteo 3:15 mga igsoon no. So atong basahon, apan kung malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diya sa balay sa Dios o pagkinabuhi diya sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan nga buhi nga Dios ug lahaligi ug sukaranan sa kamatuoran. So mga igsoon no, klaro og dayag kayo no nga kanang nga simbahan nga buhi nga Dios. So hangtod karon mga igsoon no, kanang nagtukod og founder sa to diya sa simbahang Katoliko buhi hangtod karon mga igsoon ug anaa diha ang sukaranan sa kamatuoran. So mo na akong giingon kaganina mga igsoon no, kung natoy mga founder nga mga nangagi mga igsoon no, nangamatay to mga igsoon no. So sa ilang gitukod nga simbahan, so sa reliyon, so nangamatay so apan dinhi mga igsoon no, sa diha sa Katoliko no nga ang nagtukod niya na no buhi hangtod karon ug naa diha ang sukaranan sa kamatuoran. And then mga igsoon, so kinahanglan usab ang simbahan mga igsoon no, ang reliyon nga atong
pakasakupan diha sa simbahang Katoliko nanukad gayud didto sa Jerusalem mga igsoon no. So kung kato nga simbahan nga didto gyud kinahanglan magsugod sa Jerusalem, sumala dinhi sa nahisulat sa Lucas kapitulo 24 versikulo 47 mga igsoon no. Atong basahon mga igsoon no. So kung nanukad lang ang imong gipasakupan o ang imong reliyon nanukad lang sa Pilipinas, sa Amerika, so dili kana mao mga igsoon no. So atong basahon dinhi sa Lucas kapitulo 24 versikulo 47 nga kinahanglan gayud nga didto manukad sa Jerusalem. So mao na no. So napamatud na to nga tinuod sa simbahan og dinhi sa mga sitas nga itong gigamit magpamatud na nga isa ra gyud ang gitukod sa Dios. So nagaingon dinhi kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. So mao na magsuno nanukad gayud sa Jerusalem ang simbahang Katoliko. So mao na kung ang sumala sa kung naingon no nga kung nanukad lang ang imuhang gisakupan dinha nga simbahan o reliyon nanukad lang diya sa Amerika o nanukad lang diri sa Pilipinas, so dili ka na matawag mga igsoon nga tinuod nga simbahan ug wala din na ang sukaranan sa kamatuoran mga igsoon no. And then diha mga igsoon no diha sa Efeso kapitulo 5 diha sa Colosas mga igsoon no kapitulo 3 bersikulo 15 nga kinahanglan mahiusa kita sa lawas sa atuang Ginoong Jesucristo no. So diha nga simbahan mga igsoon nausab dinha ang matuod nga ang una nga pagbunyag mga igsoon no. So atong basahon mga igsoon diha sa Colosas para atong ipasabot og maayo no. So Colosas kapitulo 3 bersikulo 15. So nga nagaingon din pahariya sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo kay alang nini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magpamasalamaton kamo. So kana mga igsoon no na kinahanglan nga mahiusa kita didto sa lawas. So matud ko ganina no kana nga lawas mga igsoon mao na ang simbahan sumala dito sa Efeso 5:23 mga igsoon no. So mga kinahanglan mahiusa kita dito, mahiusa kita sa simbahan nga naa diha nga gitawag kita sa Dios mga igsoon no. So mao na akong naingon kaganina usab nga kinahanglan gayud nga manukad gayud ta o dito gayud ta sa lawas o dito gayud ta sa simbahan nga naa na sa sinugdanan mga igsoon no ug nanukad gayud dito sa Jerusalem. So mao na mga igsoon no ug nausab din na mga igsoon no nga pinaagi usab sa lawas usa lamang ka lawas buot pasabot usa lamang ka simbahan mga igsoon no. So atong basahon usab dinhi sa Efeso mga igsoon. Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 5 mga igsoon no. Atong i-highlights para maklaro kayo ninyo no. Kung nga nagaingon din may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu ingon nga may usa lamang kapag laom ug alang nini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. So mo na migson no. So kinahanglan daw nga usa lamang kalawas ug usa lamang kasimbahan nga ug usa ka espiritu mga igsoon. And then gitawag kita sa Dios aron sa paglaom din na mga igsoon no. And then kinahanglan usab nga usara ang atong pagtuo ug usara ka bunyag. Karon mga igsoon no kung nagdako na mo diha sa dili Katoliko o malagmit mention ang imong ginikanan ang imong mama ug papa gikan sa Katoliko ni bali lang kung dili pa jud mention no kung imong mama ug papa mga dili usab Katoliko sumalamang mention no katong imong lolag lolo mention no nagikan sa simbahang Katoliko. So nadani lang mention no. So mao kana mention no kinahanglan nga usa lamang ka lawas. Sumatod sa Efeso 5:23 ang lawas mao kana ang simbahan sa Dios. So mao na kana mention no atong pagpaambit dinhi mahitungod sa tinuod nga simbahan ug kini nga atong mga sitas gigamit nagpamatuod gayud nga isa lang ka simbahan ug naa diha ang kamaturan ug naa usab diha ang kaluwasan. Ug mismo ang atong Ginoong Jesucristo nga nagtukod diha sa lawas o sa simbahan nga iyang gitukod siya gayud ang manluluwas. So mao lang kato mga igsoon no nanginaot kita nga unta aduna kumoy gamay pagtulunan nakatunan mahitungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip Katoliko mission. So subliyon ko pag-usab maayong buntag kining tanan ug dalaygon ng Dios. God bless.